Igsoon! Delivery rider ka? Ali dire, paminawan eh. Pinakauna, dako na kong pagsaludo ninyong mga delivery rider. Mapaparcel o pagkaon man ang inyuhang ipanghatod. Para nako, kana nga trabaho, maoy usas pinakarisgo. Kabalo mo nga no? Kay anytime na sila pwede madisgrasya. Anytime, pwedeng na ay mahitabo nila sa kalsada. Pero wala na nila gihuna-huna kay tungod para nas ilahang pamilya. Madisgrasya gani ng gapahinay ra. Unsa na lang ka atong gapakusog kay tungod na ay customer nga gasigig padali ug dili kahulat anang ilahang mga orders. Palihog, dili na to sila angay padalion. Kay aside sa gaamping sila sa pagmaneho, nag-amping pud sila sa atong produkto nga mahatod drag insakto. May manta kay gatrabaho ta nga natay atop sa atong gitrabahuan. Pero kana sila, init ug ulan ang ilahang gisagubang. Ilang puhunan taon, kana arang raincoat ug gamayng payong para sa ilang cellphone ug ang motor nga mo'y magdala paingon sa atong lokasyon. That's why if maabot na atong mga orders, ato silang hatagan og pasalamat ug binla nato silang istorya nga pag-amping ug mahimo pod if natay mga extra, ato silang hatagan og tip. Dako na kay ng kalipay nila ug para sa ilahang pamilya. Maong ikaw kung delivery rider ka ug naminaw karon, ako na mismo moingon. Amping sa matag adlaw nimong pagmaneho. Saludo kay kus imuhang trabaho. Ang motor maoy kauban nimo sa aksyon. Ang manobela maoy nagsilbing giya nimo paingon sa lokasyon. Ang gasolina maoy naghatag og kusog haron maabot ka sa destinasyon. Ug ang Ginoo naguban kanimo sa tanang higayon ug puhon sa imong pagkugi sa pagmaneho, ikaw magmalampuson. God bless, igsoon, amping.